Mga katropa, manyud kami sa Lao. Ano sa sagiya dire ko na. Hindi na yung makatabaan ka. Ayo, kaunhaning nag-vlog. Welcome sa YouTube channel. Dumi entrance speak ka dira ha. Utang nga ng utang. Kay na to sala. Ini sara bigas, sara pa maulan sa ginatrabaho. Hi. Kasayo mo pakagot. Sana kadlawon. Wala mabati daw dir. Dayon to sa gabi ha. Oh. Mata naman ta. Iyot. Na may dugayan no. Ay, man. Uy, paghinoy. Tuwa pa entrance. Agoy. Amo na nagri ko yung ikon. Dito. Wala po, ko Ito sa ilan nila nalo ni. amo pa sa ina babanggahan. Am ning basurahan. Basta amo na na. Tapos ari na kami dire sa tunga-tunga nga gituyukan sang mga bato. Dagko kayo. Wala mga bato. Yang ako makaupo dili mga tao. Diba? Amo ni siya kanindot ang laaw. Kapagod kami nakasyod. Aman din mo ta mawagi. Dire? Dire? Dire. Okay. Oh, dire kami mawagi kay amo man isulti niya. Oh, dire. Sunod, manaog nod kami dire sa ubos. Wala nga. Wala ari may tao. Oh. Ay, may hapon. May Pwede da makasyo dito? Pwede da. Hello guys. Mga katropa, murag dili mi makasud kay murag lakan siguro to or wala. Sige padayon ng gyapon ang vlog. ay ara sa yaw ya. Mga katropa, ari lat dresang lungib nga gamay. Di ba? Ang saboy. Padayon. Camel de pole. Joke na bitaw to. Kumayo na. Ako gyapon muna. Sige. Vlogger mo. Sige.